Daw piyesta so sa kabarangay sa Maasim Sarangani diyang bidagsa ang libuan kaisda nga lupoy o tamban sa baybayon sa lugar. Pedro Sarangani dunay pagpasabot sa pagdagsa sa mga isda sa baybayon. Ano yung report ni Abby Caballero? Daghan ang nahingangha ni ining talagsaong higayon asa midagsa ang daghang mga isda nga lupoy o tamban sa baybayon. Nahitabo kini sa barangay Tinuto sa Maasim Sarangani. Ang mga mananagat, residente lakip sa beachgoers iyahay og pamaagi sa pagpanakop. Nalitay kaayo ni hapon na lang diri sa naara diri sa kilid-kilid sa dapin sa dagat. Blessing yun kaayo. Sumala sa Provincial Environment and Natural Resources Office kung Penro Sarangani, upwelling ang hinungdan sa pagdagsa sa tune-tuneladang mga isda sa baybayon. Dahil sa circulation mula doon sa ilalim ng dagat, umangat yung tubig sa ilalim papunta sa dalampasigan. In which dito mga nutrients na naipon sa seabed, puno ng nutrient. So pag angat ng tubig, na-attract yung mga plankton na sila po yung pagkain ng malilit na isda. From there, na-attract niya yung mga tinatawag natin lupoy and similar. Dili daw kini ang unang higayon nga nakasinati og samang hitabo sa Sarangani Bay. Naatlan sab matud pa nga peak season karon sa maong isda. Natural na pangyayari. Kaya naglabasan yan. At saka ito, hindi lang nangyayari sa ating bay, sa Sarangani Bay. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.